Nana ditas ubos mga kajiboy. Padung na ta uli dito na ta nagkuha na ta sa tuon kan karne. Uli na ta na karne mga kajiboy. Atong atay og unod mga kajiboy. Lakaw na ta pingin uli mga kajiboy. Di mas pati panlaba. Layo ang gutag lakaw ng kajiboy kaya dito sa distansya mo na itong gikuhaan sa itong karne. Kaya kapag sila mo deklarar o kung sa'y Hapit itag kuwas tindahan din mga kajiboy. Hapit og para timpla niya itong og lumas. Ito tindahan mga kajiboy. Yo. Lagot teh. Ya, bitsin og baju sarap. Pila tanan? Yung kang baboy jo. Pila ni Ramon. Pakuha ng mama, ora gisatan si Ronias mama. Gisatan si Ronias mama kay may karne ipakuha. Iya ya, nam tu ipang asal. Nasure nag-order niya. Para tagpalit mga kajiboy. Atas balay. Pila ta maabot. Lula mga kajiboy. Unsa man kala? Unsa man ka? Oh, dito nila ni Ramon. Nila ni Ramon. Lula na mga kajiboy. Ito sudanon mga kajiboy. Kaon sa tas pang patambok ba? Ganun yung saglagkuan mga kajiboy. Saglagtanon mga kajiboy. Abot na ta sa balay mga kajiboy. Ay, siga ta suga mga kajiboy. Tayo mo kantong karne kaya tayo hugasan. Itong karne.
Ito ang magluto taning gamay ron kay. Para ito ang isudan. Sige mga kajiboy, may adlaw. Ya, happy pista Compostela day. 24 ug 25 diri sa lugar sa mo. Senyor Santiago. Di Compostela mga kajiboy. Sige mga kajiboy, thank you. Salamat. May adlaw tanan.